Pipila ka mga pulis sa Ronda Police Station ang gipangrilibuhan sa ilang pwesto human sa aksidenteng pagpatay ni Mayor Noni Blanco sud mismo sa Municipal Hall kagahapon sa Kadlawon. Kini naglakip sa hepe sa istasyonan o mga sakop nga naka-duty ni atong nahitabo ang pagpamusil. Apan giklaro ni PRO7 Director nga wa niya gibasol ang mga pulis ug ang aksyon na subay lang sa naandang proseso. Si Nico Sereno sa report. Gimando ni Police Regional Director Chief Superintendent de Bolsinas ang kabaguhan sa Ronda Police Station. Giparilibuhan ang hepe sa kapulisan ug moabot sa 8 ka mga sakop niini nga nag-duty ni adtong higayuna. Mato di Sinas, subay kini sa ilang investigasyon ug aron makahatag sab sila og katin-awan sa ilang habig. Giklaro niya, wa niya basula ang maong mga pulis kundili nagsubay lang sila sa naandang proseso. We have to relieve them administratively, but it does not mean we are blaming them. We are just doing this administratively for us to determine what are some of the police lapses or whatever dito sa ilaha. Okay, effective today na. Nunot niini, gimanduan ang Provincial Director paghulip sa mabakanting pwesto sa apektadong mga pulis. Dugang kapulisan usab ang i-deploy sa Ronda aron pag-secure sa dapit. Dunay 21 ka mga pulis nga na-assign sa Ronda Police Station. Mato di Sinas, mao kini ang minimum nga gidaghanon sa puwersa sa usa ka istasyonan. Samtang padayong gipaladman ang investigasyon sa pagpatay sa mayor. Gitan-aw ang tanang posibleng anggulo kung drug-related ba o personal grudge ang hinungdan sa krimen. Ang style kasi, kanang giplanuhan din siya. The mere fact na naa siya sa munisipyo, na siya kaugaling yung security personnel, well-entrenched siya dito, buti sabot na planuhan din siya. Basig, basig na sila yung mga deal na maayo. Gisalikway hinuon sa PNP nga alarming ang insidente sa pagpamatay sa mga public officials. I don't think so, diba? This is just a peculiar case, kasi mga isolated case, kasi nakasi background siya eh. Diba? If your mayor doing your job, you have the security of the police, I don't think so you have a problem. Nico Sereno, Balitang Bisdak.